Uy, tara, customer. Bus, huwa na. Wiki lang ta ha. Lagi ako'y bala, dalian ako ni. Hapit na. Bus, isa mga itong tirada karon. Ito, boss. Baay kayo ba? Sige na tagtambayan ni, watay kwarta. Sige tayo, diskarte dira, bus. Ikaw tay, unsa may massages nimo? Dali, kayo na. Basi maipit ana imong diskarte tay ha. Ayaw ka balaka, ako'y bahala. Dali, doon mo. Unya, okay na. Okay kayo tay. Tara na. Uy, tara, customer. Hehehe, si Manny. Oy, nagtambay na po din sila diri oh. Boss, gusto kag tika? Chika, ay pas lang ko boss, basig pariya na sinyo kamugbo ba? Quality ka niya mo, chika. Sure ay. Lagi boss, anak kayo oh. Boss, magpanilap jud kas kalami. Sure jud, legit na nga chika. Legit lagi. Sige. Bantay mo di legit ta yung chika ah. Bus, huwa na. Unya, asa naman? Legit jud ay nga chika. Jaman, huwa na ka? Aw, kuha oy kay quality kay yung chika ba? I-take out na dayon. Quality kay chika. Boss, tayo na, boss. Kalimot ka sa bayad ba? Ana ba para magkasinabot ha. Unya, una na ko sa inyo ah. Quality kay chika. Wiki lang ta ha. Lagi ako'y bala, dalian ako ni. Hapit na. Agay, naman to. Aha. Anima!